Dagan ang nakurat sa kalit na pagdaliwan ni ining sikat nga singer. Kay bisan sa iyang kabatanon, kalit siya nga namatay. Mahigala, dili gyud nato matag-an ang kinabuhi. Pwede nga naa pa karon, apan ugma wala na. Apan ang importante, nakapangandam ka ni ining kinabuhiya. Mao kini ang giingon sa Amos 4:12. Busa mao kini ang pagabuhaton ko kanimo o Israel, ug tungod kay kini buhaton ko kanimo, pangandam sa pag-atubang sa imong Ginoo o Israel. Ang atong pangandaman mao ang pag-atubang sa atong Ginoo. Kung nangandaman ta og lungon, lugnanan, insurance ug uban pa, mas mangandam ta sa pag-atubang kaniya. Kay kitang tanan mga tubang gayud sa hukmanan. Hukman kita sumala sa atong binuhatan, kana kung maayo man o dautan. Mabasa diya sa Hebrehanon 9:27. Sa mga ang matag tawo